Napulo ka bulan una ang 2021 Criminology Licensure Examination. Giklaim ng daan sa 23 anyos nga si Brenel Abilia nga taga Tagum City, Davao del Norte nga manguna siya sa examination. Gani gipost niya kini sa iyang Facebook account niadtong Pebrero 2, 2021. Paggawas sa resulta niadtong Biyernes, nakakuha si Brenel og 90.75% nga ratings sa examination. Wala man niya ma-perfect ang score, apan siya ang number 1 sa 11,610 ka mga mipasar sa examination kung asa 33,983 ang mikuha nitong December 2021. Naglaro lang kami ng ML. Nag-chat sa akin sir ba na may result na daw. Tinignan ko yung prc.gov.ph sa site talaga nila sir din. Pumunta ako sa site nung mga top-notcher. Then pangalan ko talaga sir. Nakita ko pangalan. Thankful ako kay God sir kasi yun na nabigay niya yung hinihiling ko sa kanya. Sumala ni Brenel, dili siya honor student dihang migraduar niadtong 2019 sa University of Mindanao Tagum Campus. Wala gani siya mag-summer class aron magtrabaho isip food stall attendant gawa sa ilang eskwelahan aron masuportahan ang iyang pag-eskwela. Wala sa plano ni Brenel nga mokuha og criminology apan tungod sa suporta sa iyang paryente sa financial nga aspeto, mikuha siya niini. Housewife ang inahan og welder ang amahan ni Brenel. Happy sila sir kasi grabe yung mga sacrifices din nila sa akin sir. Kasi wala pa kasi akong trabaho sir. Aminado si Brenel nga adunay mga babag sa pagpangandam niya sa board exam hatod sa pandemya. Gani mi-apply pa siya isip call center agent, warehouse worker, samtang nagpaabot sa exam. Meron ding time na nag-stop ako sir kasi kailangan maghanap ng trabaho. Nang-apply ako sir pero hindi ako sinwerte nun. Kaya yun, tinuloy ko na lang yung pag-study sir. Determinado si Brenel nga mag-top-notcher siya sa iyang batch tungod sa iyang performance atol sa review, diin siya ang nag-una. Yung expectation ko sir, mga 80% po sir sa nung nakaraan. Pero as we take the first exam sir sa December 12, yun, nalumural talaga kami sir kasi ang hirap talaga sir. Parang pang new curriculum na ata yun. Kaya simula sa pag-exam ay December 12 hanggang ngayon, hindi ako nag-expect sir. Sagad sa mga criminology passer musulod pagkapulis. Pero si Brenel, buot magtudlo sa review center, udi kaha sa universidad.